na mo ko. Pakit ka laki. Dili kay hata kayo. Labs ari to magkuan ko puntay sa nimo labs ni. Kung sabi ako nga, nindot dili kay thrilling ba kay inikiyod dili mga kasikas gagmay ba kanang malay ang kugon ba. Bantay mo unsa gani ko, bantay lang jud ka. Oh no. What the? Kabalo na ka nga. No! Please no! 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 Ayaw labs ba? Hunang ba? Hunang! Ano man? Subscribe na sa Janwa Mix TV para ikaw pirming happy. Subscribe na sa Janwa Mix TV. View na ta sa Janwa Mix TV, araw mo'y laging swabe. Minsan kayo magpalayo tangan to sa inyong balay kay kato imong mama magpapapreting stricta kay to nya usaon ako pag simiringhoy nimo nga may plano to nga pagdukang una imong kuha daron Nya ari ta diri. mas nindot man ang aris kalibunan kay thrilling ba igan ka katul-katul pag kibot nimo Di ka maikog na ko labs ay mangaton kog maayo diha. dili para may bawon yun nato nga may bawon man to kung allergy ba kas kogon okay pati ko kay kanya diba ka mamuwa gani ka papuhon sa tanim mo ha Ayaw di makuha. Okay naman. Kailangan ti ka sige sundon ti ka. Nice. Asan ka? atong tadi ato Asa man? ano dapit to Sige tara. kay hata kayo. Labs ari to magkuan ko puntay sa nimo labs ni. Kung sabi ako nga, nindot dili kay thrilling ba kay inikiyod dili mga kasikas gagmay ba kanang malay ang kugon ba. Bantay mo unsa gani ko, bantay lang jud ka. Oh no. What the? Kabalo na ka nga. No! Please no! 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 Ayaw labs ba? Hunang ba? Hunang! Ano man? Ay, pre. Sama tao ka dia, pre, ay? Sa isa? Ikaw mo isa? Imbis nga, libangon na kay ko, ang ako anong tintin, may kaunang kong kalibangan eh. Ha? Akong tubol, balik ko kukuk. Kunin mo pagkasadon, sa likig pa kay kagsik. Diba sana nyo niya? Pati sumukan nyo eh. Samok na ani nun. Sige na labs, padayon na nato kanila ka na to siya. Sige na bo. Sige na bo. Dali ba? Oy, sige na dayon. Dali bo. Wala kinawa na kung gana. Ayaw di ma. Ay, kita po na ko kani dire na didi ay. Dili, lay ko lagi. Oy, jud mo ay. Nandili na ko kay nawa na akong gana. Uy, kay gali didi kan kuan ay. Sabi siya, hindi na ko. Hoy, di na jud ka. Di na ko. Akala ko ikaw ay akin, totoo sa aking paningin, ngunit ang ika'y yakapin, naglalaho sa dele. Kapuya ni niya ay. Uy, kay kay. Day. Ako lang tiwas day. No. Tiwas na ni. Subscribe na sa Janwa Mix TV. View na ta sa Janwa Mix TV, araw mo'y laging swabe.